lang hilin eh. Yung adlaw, madong palis yung tanan, palis na deron. Ako kabidyo ng buntag kay mo ginig-busy mabuntag. Kaya na ako'y himuhimong suman nga. Nang may mandi ko kalugar ka jug. Tabang og kamera mabuntag. Karon kay palis naman, human nag kaput-kaput sa kusina. Nanapo ko sang tamnanan og bulanghoy. Naskiya pilapil. Ang itara lang bulanghoy lagi di sina lampornaso na kay wa pa man mauwan. Hangin luan ni hang mga tanis kilid-kilid gihana po nitam nagduhong. Diba ako gakuha ani at saon na adtugikan. Sa pagtanam nato? Oh, inas mamahal di butong buwan natin kita nang blending maday mo. December lagi to. Kaya mo blending siya. Namat ito yung tinam na itong kuwan nagto kala na ay. Diba na ito yung mulberry? Oh, tapos tumoy lagi. Man. Ano nag-prepare ni umuwan na kay hanap ng tisukan. Manahang gidobda-uban na po ginagmay. Bahay mo makya. Manang ako dari. Di sila nalukatan kay paman mo to daguan. O man sundang ha magguna na to ka. Basta maguna kay nanubdo basta kay magkuan na pud taron magsuma na pud tagpilit. Gapon di ay pasensya mo gapon sa katong bisita na mga followers ni Florami nga nangitang Florami. Wa dudam ha, wa man gilaing kadalit gapon nila, wa may malaing mo dali dang agan sila na magsaging. Taga kwanto sila. Ilang kaliwa taga Kandihay pero Turil Davao kuno sila. Katong si Alma day tutur, Alma tutur ng isa. Ay, ito nga anay. Ado labdi mamatay. Napatay na. Wa man sila nagsaba og kanang lay mo nganhi kay dingan pa to sila tatong larutan og bulanghoy, wa may lain. Tay kana man to sila. Ilag jung tulo dagto si Florami. Saka mas Florami karon, bawal man ang kay idang karon adlaw gidang operasyon. Nilandong na ani. Ano tamak-tamak lagi diha kay maligid ka. Ay sunod do. Ato man laging na ni dong taad to. Indong tadto. Ato na kuan. Ngahoy? Kamang-kamang. Lahi man to kay ano man titanom. Mabaylag ng anong bulanghoy. Nanajay lami bitaw. Gracias. Nakalugarela. Hi sao. Kasi mong gihay. Tita Upaw. Tita Upaw. Ay bulanghoy gihuwat. Gihuwat ti mo. Sige taon to glantaw sa bulanghoy. Gursa sa muli. Aron makakaan ring bulanghoy. Bitaw, madulam tanig muloy Ginoo karon mudakdak ning uwan kay aron sino pa nga matay aghang kuan. Bulanghoy la ni wakwak tunan. Ano ka? Na. Kamay now. Tunan. Nawag ngari. Narabay kalinis na nga. Naog na ko. Ano di agi pikas lagi dari agi pikas ang likod. Ha? Kani ikaw italinis na. Ana ayo ka dito. Ani kung agi kay. Kini kahoy na sugsug kada na kahoy. Bisangit ang tiil. Kala puto sa nilas po da anak. O ismagol po din ang murag barko. Kitan sa kasi mga mahal diya ron na. Dila ang jaway labod ni mo. Kuya, kitan ka. Sige yung simpapay mo na paulian. Diya mo ulit ay. Inga, sataot na rin na. Sataot sa kanad sa asatong papa. Taiwan? Ang kuno. Tari ka. Lingkod. Ani. Ang kuno. Set out sa papa.
Masama ka? Kabaw. Kakibaw, yung kagpauli na ni mo. Ganahan pa kagmuli yung papa. Doon nagmuling-muling dia. Kuan ka nang na ay. Ang gaginunalas na adlaw na ah. Ito ang ipagunahan kay ready na ni og. Mura magkaawanon. Munang pangsunog na mga kuan kay arong inig. Muwan na. Hello. Kuan na. Tamna na og. Bulanghoy na pod. Skiyaw. Ni. Og kuan la may gihuwat. Tarong madugangan ni hang bulanghoy danis ubos. Bazon tag malay Ginoo uwan na niron kay mura magkaawanon na. Gahapon rin ko ataw-ataw og kanang kaawanon mauwan ba? Abi mo to gahapon kaawanon mo tong basic ko gahapon. Ang mga kinahoy na muskiya. Sa? Sa? Ngyan? Sakiya? Kanding ron. Gahapon rin ko Jugo ko sabot gahapon labit ako katawa-taw kay abi nagmuwan mo tanang kahoy gahapon bisag buhi-buhi pa nang gi silong. Kaya abi nagmuwan sa muwan karon pod aksyon na pod mo nang dali na pug pang isang kuan. Aduna ni kay Abdul kay tanong may lagi na. Nara na katong mga tiliptop. Hiyap ni kong butang kay tanong may lagi na ho. Kada ba yung pamunit? Kada mga bulanghoy nga para sa una ka na ba na mga hapniga? Ana, kaya man na itanong may dani og muuwan na anak tapo ka. Kaya man na itanong na ito og muuwan. Ang ba, nagkikapan mo ko din so. Tapo ka. Opo. Adun to kasakala to kay nay turok na to, tamak-tamak na to. Adun ni kasakala to kay nay mo turok ng mga matumba na. Kaya nanubo na gaban. Ang tinamdas nila nga adlaw. Kauli na kaw. Hindi tamak-tamak lagi dana. Ang katutuan na. Ang ato katamaki. Kaya iniguan na naman dagko na tapos ibabaw to ah. Sama ni. Bulanghoy na. Ubuan na. Kana imong gitong ba na po na dana na. Ang sanday na imong gitong tunuban na. Na, ano na katamak na nilagi? Kana. Napod na. Siya. Na, magigos bay-bay na. Kanipod na. Nurak na dana. Manang ibang tamnan. Ito tamak-tamaki. Kaya na, buhay na. Bubukan na naman ang kuan. Bulanghoy ni. Digod mo wan. Bubuan na. Makaon ni. Magtamakan gahapon. Napod na. Napod na. Labong laman. Ito tamak-tamak na na. Kanina nurok na na. Basa. Ito naghanang na nurok. Ito nakatamak-tamakin na. Kuno tong tan-awon tong magburig na aba. Pagbalbiri. Ito labong raba. Wa. Dala sung gipo ko nga narabay mo lang huy na gamay. Kilid, pikas. Tumban. Nagtumba na lagi dyan niya. Uli na nga rin. Ito tamak-tamakin, kinahing ng bulong nila. Nangabali na yung tumban. Waklin ng kamuti, kinahing bulong nila. Bulang huy. Marun mo wan. Dugangan nila ni. Padaan nila hindi mang tamakan. Sudah siya kang yang may katamnan. Buat. Dugangan ng bulang huy kuan. Sayang, buka. Bubuan niya dumuwan.
Kaya yung tumban. Ha? Gusto na? Sa pa. Wala lagi lustusan na. Siguro sa taron kay kadang landong-landong. Kami naglungdog ang ganit buwan. Taro na? Makalipay jud kanay unod sa kamote na gani sa kabuok. Mga pagdi punuan sa bulanghoy mo ni ganahan sa kanya magatong-atong og ubgob ko sa mga kamote og unod sa bulanghoy nag-abot na sila na basta muliti ang punuan napoy unod. Padaprinsa ko kay ning bakad na pag langit abin to ganiha og ning kisa mabi ko muuwan. Ari silong sa ko alas ang ilang bulanghoyan kay di ba jud kumamutang og kanang kuan bitaw kanang may mabakante gamay kuan. Gusto na hang nay mata matisok-tisok kay ganahan po ko maglantaw na nugigi na jani. Uban bag unang agaban dato ning tubo na buong turok. Sa magtanom na po ko arong pag ugsud-ugsud ba ag kuan arong inig harvest daning uban na po'y mangunod sakto piniuban ibto na po'y musunod manang malingaw ra jud ko dali maghanim ang pansuk-tisok ning karlan dani talagi ko kanang mais pod kay mo uwan mo turok magpagas po kog mais mo na laman ni lingaw-lingaw na pag ginagmay nga kuan na mo order nga ginagmay nga dinumugan or sagi o kanang sana suman pilit murawat na naman po ko pre karon ako'y daily nga hatdanan at poblasyon okay na diyang magama kong sa 100 kabuok pero di pa po ko kakaya din ang nga kadaghan na kay init ba po nang maglahugay munang buntag lagi di ko makalugar-lugar kadug buntag kay kapuliki ko na mag-prepare ko sa kuan para ihatod sa lungsod. Pasalamat galing po ko na pas in the Herlin. Subscribe din ninyo hang bunso sa in the Herlin gani ha buntag siya nakatod sa kuan kanang hang dinumugan nga 50 ra pud ka buok. Madon laman daghan og maintenance, madon laman ay kapalit og maintenance adlaw-adlaw kanang maintenance na duha ka klase sa maintenance pas ang Paris napoy jaha duha na poy jahang maintenance muntag og hapon sa jahang para blood kay taas man gisag BP mo nang kuan kanang magdaginot lagi mo ni gamay-gamay nga bakanting oras di na ligad-ligad at tunas tulumanon kanunay kay mo naman din atong naandan pasensya na mo sa ahang vlog di naglain-lain tungod kay wala ko istorya kay murag basig sumahan na pud mo kani nga aral ng remembrance sa matag-adlaw ng kuan matag-adlaw ng kupot-kupot matagadaw ng dudugubdub kay matud pangirin magdugubdub kuno kusina da tupog mawa ko manginhanglan to po sila mamingaw to po sila og kanang mawa na magwa ni buwagot-bot mo nang karon mundang na karon kay mao naman to kang gisusig hang mga tanom na hang gidugangan na po guna-guna ginagmay kay abi ko muuwan wa di ay nisigag balik ag langit mao naman to ug katong tanan nga nagsubaybay nga nagpirmi always na abid pants amping kaunay abilang to as Germany to as Canada ug di na mo tatag saon og panghingan kay bono mo kinsa mo ug kanang nagsigli lipod sa kay Herlin mao gyapon na kita-kita na puta sunod amping mo kanunay sa tibok kalibutan amping mo kinsa mo nasigi iglantaw dining ahang ragway mo og sigbin
Bitaw, God bless.